kaayo ang imong tiyan, Maria? Kung dili nimo makaya, Maria, dalhon ta kag klinik. Kirara, kadugay ba nimo na human diha kaliko? Ang imong pagkauna ibutalan ako sa lamisa, ha? Pagdali na dito kay magkauna. Maria, tara, muna ka. Magdungan ta. Sige, hapiton sa nato si Kirara. Sige. Clear, busog ka. Ayaw ko, Clear. Kay lambi, kay among sudan pamahaw. Among sudan kay itlog pinirito. Nahuman, among kanton humay. Kaya namalit man si mama gabig isa ka kilong humay. Kaya nakakwarta si Papa. Kirara, pagdali diha kay mamahon na. Mana kong ilis pa, makaon na po sa itong sudan ma. Lo, Kirara, wala pa rin kakapamahang. Dugayan ni mo, hoy. Gani, hapit na ba yung alas 7? Malit na gintaan eh. Pagdali na, dara. Ayuhan ninyo mga bata, oy, human na magpamahaw. Langayan, maguni si Kirara ba? Mana lang, hoy. Busog mong gani kay kunang kaya ang among sudan piniritong itlog niya. Ang among kanon humay pod. Likod lang. Ma, unsa day atong sudan, ma? Naay piniritong manok diha, Kirara. Kauna diha kay mosulod sa ako, ha? Hala, kalami sa mong sudan paborito pag yun ako. Hala, piririto day na manok inyong sudan, Kirara. Oh, paborito na ako. Kirara, lami ba ya kaayo na? Lami bitaw kaayo ni, mukaon ako oy. Gigutom man ko, oy. Tingin ka, Maria, busog kay ka, tas karon gigutom na po ka. Sabi, dili ko tumon anak Clear nga lami kay nasudan, pinirito nga manok. Lagi nang. Kirara, kaunok ko bi, gamay lang. Ano ko ba? Sige, kaon mo, Maria, Clear. Kanilang among bahawan, Kirara, muana niya, gamay raman eh. Sige, kaon mo diha. Punta Clear. Kaya may ano Maria, gusto matukan ka ba? Malit naman ta. Lami. Lagi sa sawam? Lami, nakanda to. Grabe ang hamong ni Maria, oy. Grabe ka yung busugan niya sa ilaha. Kaya lami, asin yung sudan eh. Mahal na to sinyang purita. Wala pa. Yan, wala naman siya sudan. Ito, lagi, bukok ka ni mama. Kain ko yan. Hinay lang ba? Ang daman kag tubig be. Hinay-hinay lang, Maria, kay matukan ka. Talaga, Maria. Giinan pa ka pag hinay-hinay lang. Pagdali na baka malita. Pagdali mo, Maria, kay manlakaw na taron, hapit tabi ako na magkaon. What? Hapit na maganan mo human, ah. Ang hapag ano,